Ayong adlaw mga bata, karon maminaw na usab kita sa usa ka sugilanon. Ang atong sugilanon karon mahitungod kini sa unlan ni Ursula. Ang unlan ni Ursula. Maya Rogerita Albores, Janet Avenido, Rowena Fonanilla, and illustrated by Ella Delea Escobar Pacanya. Si Ursula adunay paboritong unlan nga pula. Ni say color sa paboritong unlan ni Ursula? Pula. Pula nga unlan. Dili gayud makatulog si Ursula kung wala ang iyang unlan. So dili kuno makatulog si Ursula kung wala ang iyahang unlan. Nangga niya kini tungod kay hinatag kini sa iyang uyuan. So ang unlan di ay nga pula hinatag sa uyuan ni Ursula mo di ay nga iyahaning pinangga. Naibog ang iyang ig-agaw sa unlan ug gikuha kini nga walay pananghid. Sus kay naibog man, naila man ang kuan, ang ig-agaw ni Ursula, gikuha niya ang unlan nga walay pananghid. Ayo si Ursula, busa giuli sa iyang ig-agaw ang unlan pagka gabi. Di ba kay dili rabia makatug si Ursula kung wala ang iyang paborito nga unlan. Muto nag-uul siya. Unya, nakonsensya ang iyang ig-agaw maong giuli og balik ang iyang unlan. Nalipay kaayo si Ursula nga nauli na ang iyang unlan. So pagkauli sa iyang ig-agaw sa unlan, lipay kaayo si Ursula. Nalipay siya kaayo. Agaw sa iyang mama nga dili manguha og butang sa uban nga dili mananghid. Diba? Dili maayo nga manguha og butang sa uban nga dili mananghid. Kung ganahan ka, pwede ka mo huram. Huram lang, mananghid. Kung dili ka pahuramon, dili pud ka mamugos, no? Ito, gitambagan, giistoryahan ang ig-agaw ni Ursula sa iyahang mama. Sugilanon, kinsa man to ang bata sa sugilanon? A. Ursa. Letter B. Ursula. Kinsa man to? Si Ursa or si Ursula? Very good. Si Ursula, letter B. A. Unlan. Letter B. Habol. Unsa ang iyang paborito? Letter A. Unlan. Letter B. Habol. A or B? Very good. Letter A. Unlan. Unlan. Unsa ang kolor sa iyang unlan? Letter A. Pula. Letter B. Itom. Unsa ang kolor sa iyang unlan? Letter A. Pula. Letter B. Itom. Okay, letter A. Pula. Pula ang kolor sa unlan ni Ursula. Kinsa ang naibog sa iyang unlan? Kinsa ang naibog sa iyang unlan? Letter A. Iyang igsuon. Letter B. Iyang ig-agaw. Kinsa ang naibog sa iyang unlan? Letter A. Iyang igsuon. Letter B. Iyang ig-agaw. Letter B. Iyang ig-agaw.
Unsa ang tambag sa iyang mama? Unsa ang tambag sa iyang mama? Letter A, dili manghatag, dili manghatag. Or letter B, dili manguha og butang nga dili mananghid. Letter B, dili manguha og butang nga dili mananghid. Unsa ang tambag sa iyang mama? Dili manghatag or dili manguha og butang nga dili imuha nga dili mananghid. Very good, letter B. Di ba dili maayo nga manguha ka og butang nga dili imuha unya dili ka mananghid. Kung nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.